Grabe nga pagbaha nga nasinati sa Cebu City ganinang buntag. Doon na pagyoy mga dapit nga naigo og ipo-ipo. Mga yutog update gikan kang Dale Israel gikan sa One News Cebu. Dale, bay, kumusta ang weather karon? Asa ang mga dapit nga nakasinati og pagbaha og kining ipo-ipo? Mayong madag-umon nga hapon, Chiki, usa ka water spout o murag tornado og porma sa dagat nga namatikdan sa kabuntagon ganinang buntag sa baybayon sa Lapu-Lapu City. Wala makita mismo diri sa Cebu City pero paspas kayo ang pagkatag sa pictures sa social media, apil na video sa maong panghitabo human makuhaan sa ubang mga residente o mga nagpuyo sa tag-as nga building. Mas klaro kining nakita sa dapit sa Mactan, Newtown kundi nipakita ang murag tornado nga pormasyon ibabaw sa dagat human sa ulanong panahon kay ganinang buntag. Sumala sa mga otoridad ang padayong ulanon nga panahon dinhi sa Cebu tungod sa low pressure area nga naa karon sa Philippine Area of Responsibility. Kinahanglan usab ang mga mangingisda o mga mulawig sa dagat nga magmatngon ilabi na kung magpadayon ang dili maayong panahon. Balikan nimo, Chiki. O nya, Dale, wala ra bay gikinahanglang i-evacuate? Bisan pa man sa mga pangitabot, Chiki, walay na report nga mga danyos sa balay o kaptangan tungod sa water spout nga nakita sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Wala usab gikinahanglan mo bakwit tungod sa ipo-ipo o sa pagbaha sa highway ni sa Mandawi City. Niubos raman noon ang tubig ganina. Karon lang pagkahuman sa pagulan ganinang buntag. Chiki. O nya, karon lang ba mo nakasuway og ging ato ka grabeng pag-uwan karong semanaha? Sakto, Chiki. Mga miaging semana, pretty kainita, wala dyan uwan. Niuwan siguro, murag gamay na kay nga uwan katog ganina ang buntag. Mo to ang pinakakusog nga uwan nga nabati nato karon diri sa Cebu. Mga pila ka semana init jud kaayos tanan. Chiki. O nya, doon naman sad kuno yung mga lugar diha nga basig magka-water shortage. Tinuod ba ni? Mao na, Chiki, ang grabe ang pagpangandam karon sa mga opisyal sa Cebu City sa huwaw o kakuwang sa tubig o mga posibleng pag-abot sa gitawag nga Super El Nino. Usa ni sa gisgutan sa City Council sa miaging sesyon ug angay buhaton daw kuno kung unsay angay buhaton kuno moabot man gani ang kakuwang sa tubig sa dakbayan sa Sugbo. Tungod niani ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga palig-unon ang programa sa paglaginot sa tubig ug mga contingency plan. Gusto sab sa mga opisyal nga magtudlo og mga lugar nga posibleng makatubang og kakuwang sa tubig o pagpangita sa alternatibong tinubdan sa tubig para sa mga apektadong komunidad. Samtang nagpadayon ang kainit sa pipila ka semana dinhi, Chiki, nakita na ang epekto sa produkto or mga epekto kini sa produkto sa agrikultura dinhi sa Cebu City. Sumala sa Cebu City Agriculture Department kapin sa 233 ka hektarya sa umahan sa bukid nga sa bukid di mga barangay ang nakasinati na sa grabing init. Apil sa mga naapektuhan ang crops sama sa saging, mais, mga tanon o mga ornamental plants. Naapektuhan usab ang mga hayop ug manukan tungod sa limitadong supply sa tubig. Sa ubang barangay pud, Chiki, sa bukid naglinya na ang mga residente sa mga communal water source ug delivery points samtang ang uban nagreklamo sa hinay nga aga sa tubig ug putol-putol nga supply. Chiki. O, pero wa na brownout diha ron. Chiki, so far karong adlaw wala pa tayo kabantay nga na brownout pero nagihapon ta sa yellow alert matud pa sa NGCP. But pasabot kulang gihapon ang mga reserba nga kuryente dinhi sa Visayas. Matud pud sa VECO nga medyo gamay ang konsumo kung weekends tungod kay sirado ang mga opisina. Chiki. O nya, katong gibalita ni model ba last week nga ingon kang saka man ang kuryente, madayon ba to? Dayon kayo, Chiki. Misaka na sa actually ikaduha na ning saka. Misaka na sa bayranan sa kuryente karong bulana human gipahibalo sa Visayan Electric Company o VECO nga ang kada kilowatt hour mas taas kini og 31 sentimos kumpara sa rate ni aging Abril na 12.57 per kilowatt hour. Una nang di-increase ang VECO pag Abril, unya lain na pud ni nga saka sa bayranan sa kuryente karong Mayo. Sumala sa VECO, ang pagsaka sa bayranan resulta sa mas taas nga generation cost tungod sa misakang presyo sa lana sa tibuok kalibutan o sa kakulang sa reserba sa kuryente sa Visayas Grid. Gidugang sa kumpanya nga nakaapekto uban usab ang sunod-sunod nga pagdeklara og red o yellow alert sa Visayas Grid sa operasyon sa mga power provider sa rehiyon. Matud ni VECO President General Manager Mark Anthony Kindica, padayon silang nangita og mga pamaagi aron dili mabugatan ang mga consumer kuno. Gipatuman usab nila ang ilang Interruptible Load Program o ILP kung diin ang ubang mga dagkong industriya o malls
mogamit sa ilang kagalingong generator sets aron mapakunhod ang demand sa kuryente panahon sa mga alert status. Samtang padayon ang kakulang sa reserba sa kuryente sa Visayas Grid, gipanumduman sa VECO ang mga consumer nga magdaginot sa ilang paggamit sa kuryente labi na panahon sa peak hours. Chiki. Salamat kay nimo bayha, amping mo din ha. Mauto si Dale Israel gikan sa One News Cebu.